Magdungatag Panginoon sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, standby ta, magpatukar ako sa kasunata, panaw sa pagtuo o padayon ta sa atong tema karong adlaw. Standby ta mga kabandilyo. Kuyugi kami among inahan, ining panaw sa pagtuo, agaka kami matukang Jesus, manunubos o Ginoo. Panaw sa pagtungag amuma sa Birheng Maria, taliwala sa mga pagsulay milipang ug sa Kristohanong hiyas, ipanalanginan. Isang yaw ta karon ng tinusbawan sa atong simbahan, simba magawit sa kasaulugan, halaran ta ang atong inahan. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, salamat sa imong pagpanguma, nining panaw sa pagtuo. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, agkakakami nga to kaniya, kang Jesucristo, manunubos o Ginoo. Ipakita ta kanunay sa pulong ug buhat, pagkamahinga buo. Mahimunta kitang takos ug panalanginan, halaran ta ang atong inahan. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, salamat sa imong pagpangama, nining panaw sa pagtuo. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, agkakakami nga to kaniya, kang Jesucristo, manunubos o Ginoo. Dayon ta ang Ginoo, tuburan sa kaayo, ipuno niya sa grasya, ang Birheng Maria, aron kita makaambi sa kahimayaan sa langit. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, salamat sa imong pagpangama, nining panaw sa pagtuo. Viva, Viva Maria, Viva Virgen sa Rosario, agkakakami nga to kaniya, kang Jesucristo, manunubos o Ginoo. Kang Jesucristo, manunubos o Ginoo. Viva, Viva Maria. Mayong buntag wa kabandilyo ni Kristo, welcome na itong programa sa ato ang sinamanang programa, Maria Tuburan sa Tanang Grasya. Mga pagtimbaya una, no, alang sa ato ang talahong obispo, Monsignor Jose Aranita Cabantan, ingon man sa atong obispo emeritus, Monsignor Honesto Chavez Pacana. Pagtimbaya usab alang sa atong obispo emeritus, Jose R. Manggiran. Pagtimbaya usab sa atong Vicar General, Reverend Father Toto Pedregusa. Alang usab kang Father Bear Dilpin, sa President sa San Isidro College. Pagtimbaya usab sa atong canon lawyer, usab ang parish priest usab din na sa Kalasungay, mao si Reverend Father June Balansag. Pagtimbaya usab sa atong station manager, Reverend Father Oliver Berdijo. Ato usab tibaya ang ato ang spiritual director sa Perpetual Don Rosary, si Reverend Father Boni Cabaya. Patimbaya sa tanang kaparian, kamadrihan, nga reliyosa o sa tanang pidearyan sa kahanginan nga naminaw karon og mga kabandilyo.
ato sa pagtimbaya alang kang sis Ma'am Langga Esteli Ahopiana, sa iyang bana si Kuya Chusi, sa ilang anak si Teres Marie. Ingon man din naminaw karon sa Provincial Budget Office. Patibaya usab kang Ati Dayday Bungkawil, ka Ma'am Claire Arlene Kagat-Kagat din sa nasa Dubai nga nagtanaw karon to Facebook Live, kang Ati Maymay Tagadiyad diha sa Balay-Balay City Public Market. Ingon man sa atong seminarista dinhi sa Bukidnon, si seminarista Erwin Loquindo nga nakaroon nag-eskwela sa theology din sa Manila. Kauban nako si Sister Joy Joy Agoles sa parokya sa Mary Mediatics of All Grace sa Buangita, o si Sister Bibing Bantilan sa Family Life Apostolate sa atong diocese. Yung una nato paminan Sister Joy Joy sa iyang mga panimbaya. Sister Joy? Yes, brother. Ako day i-greet ang ako ang mga ginikanan nga si Tatay Joel Goles o si Marlene, ang ako mga igsuon o ako mga silingan nga naminaw karong adlawang mayong hapon sa inyo tanan nga si Anggot family, si Tasyo family, o uban na ko nga masilingan niya dili na ako i-mention. Daghan kayong salamat sa inyo ang pagtabang sa ako o sa ubang tawo nga nanganlan sa inyong tabang. O salamat pod sa tanan nga naadiri karon nga naggiyak yapon karon nga pamalandong pamaagi sa atong pag Isgot. pag-iskot abahin sa atong Birhen Maria. Amen. No, Sister Bibing Bantilan sa Family Life Apostolate sa atong diocese. Panimbaya. May hapon sa tanan, nanapog ko no, atong Domingo, na donggan mo hapon ninyo akong tingog, o karon nanapog ko karon. So, mayong hapon sa tanan-tanan nga naminaw nining aha kutob kining maong sibya sa atong DXDB. Og ingon man usab sa atong mga kabandilyo dinha sa lain-lain nga parokya. Og mayong hapon kang Father Jim Colipano. Mayong hapon kanimo Father. Og ingon man usab sa atong obispo si Bishop Aranita Cabantan. Mayong hapon kanimo si Bishop Oni Chavez Pacana atong Domingo. Sorry kay Father nga Bishop nga nagrambol gyud to kay nagdali-dali na gyud to nga pagka-istorya no kay gaapas gyud sa atong oras sa atong panahon. So karon ani ano usab ako uban ako kay Brother Bebert. So mayong hapon niya kanimo brother. Mayong hapon. Og ingon man usab kang Easter Loayon. Mayong hapon Ate Easter, siya mo head sa Diocesan Family Life and Apostolate. Dili siya head. Saan siya? Siya ang coordinator sa lagi Diocesan. head yapon, no? Coordinator. Head yapon. So, Okay, okay, salamat. Dayon, napagyod Brad, si Nanay Inday Villanueva, may hapon kanimo. may hapon nay. Amig kami gingon ana. O gingon man usab si Fiscal Pass. Quijano, mayong hapon kaninyo og mayong pag-abot sa inyong mga biyahe nga gikan kamo nag-retreat dito sa Cebu no. Og sorry lang gyud kayo nga wala gid ko muuban kay aduna gyud koy mga problema po dili angayan no nga muuban ditong dapita. So kay katong mga dapita dito mao man kato ang atong pamalandungan o tanlantaon balik lantaw sa atong kaugalingon o mga evaluation no inana no murag mao man gyud nagyana ang akong nasabtan sa maong retreat o hinauton ta nga inyo kining ako mga panghinaot nga inyong huptan hangtod sa hangtod. Mayong hapon. Salamat Sister Bibing so sa imong panimbaya pagtitaasa no. Salamat no. Nag-asa ko nag-retreat Cebu. Nasa Cebu day mo ka. Cebu man gyud. Yahay. So international good na unsa mga. So ako ni mapanimbaya sa tanan member sa Kabandilyo ni Cristo KNK Radio Community. Salamat kay sa inyong pagpadayon sa maong pagsuporta ang magpadayon na atong programa, ang pagsangyaw sa mga balita to radio communication. So no, ato na igit po day ang Young Servants of the Lord headed by Sister Chicks, Sister Jonah Ipan, nakaroon sa Bukidnon National High School na may pagpaminaw, may pagpananaw ingon man sa tanang YSL Balay-Balay City diri sa Cathedral no. Silang Kuya Tonton, kinsa pa to sila? Silang Ibyang, Galgal, Ugina, dagan kayo everything no. Kanilang tema nato mga igsoon, mga kabandilyo, mag-isgot kita aning dogma of the virginity of Mary.
kini manggong yang servants of the Lord kini si Milicio ba? Oo. Sige na ni Milicio gani. Kenneth. Okay, ana siya sa nagisgot siya about virginity of Mary. How become Mama Mary nahimong virgin nga nanganak man siya, no? No. O nanganak buhos mo siya. Oo. Now, questionably kayo ba nga ngano ko no virgin, no? So mo nga through public demand ako ato ning gisgutan karon para nga masayra nato ngano si Mama Mary grounded by the scripture and theological studies nga si Maria gyud berhin gid siya, wa gid siya nahilabdan. So karon atong paminawon unsa gay na Sister Joy, unsa ginang dogma sa pagka-birhin ni Mama Maria? The dogma of the perpetual virginity of Mary, which was included in the Apostles' Creed, 1st century and solemnly defined by the Council of Nicaea 325 AD, states that she remained virgin for her whole life. O sa ato pa ang during the Council of Nicaea, ang Council of Nicaea usa kini ka meeting sa kaobispuhan o sa Santo Papa sa tibuok kalibutan. Nag-define that this dogma, this kind of teaching sa ang mahal nga Birhin Maria gyud wa gyud siya nahilabdan, birhin gyud siya. Unya ang iyang pagka-birhin before, during and after. Before siya nabuhos, samtang siyang nabuhos o human siyang nanganak. Misteryo no? So muna karon ang that's the faith, dili na siya mausab. Muna na siya gitaw siya dogma pasabot, dili siya mausab. Ever virgin. So ever virgin. So muna siya sa Greek kung sa gitaw siya na. A parthenos. Oo, muna sa Greek nga ever virgin gid siya. Virgin before, during and after. So grabe gid ka misteryo mga kabandilyo ni Kristo. Ngano yung nga birhin ang bulahan nga Birhin Maria. So Mary conceived by the Holy Spirit without the cooperation of man. Si Santa Maria nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo nga walay abag sa usa ka lalaki. Nga naman, Sister Evangeline? Kailalang man siya sa Espiritu. Very good. Katekista yun si Sister Evangeline. Yes. O gabi ni mo, Brad. Yes. Yes. O gabi ni mo. Kanang pagka-birhin sa itong inans kano'y panabang. Virgin Mary. Oh, muna na siya. Mana na siya. Usa ramang guna siya, ano? Mara man gina siya, usa. So, ang kanang gitawag na to, nganong gitawag siya Virgin Mary? Okay, lalang sa Espiritu Santo. Nganong pagpanganak niya, nganong virgin mangyapon siya? Okay na. Manay akong pautana karon nimo. Ato na tubagon karon, no? Kuya ba kayo, no, kay Sister Joy? Chris Joy, dalaga ni siya. Virgin gina siya. So, dalaga ni si Sister Joy. Ano ba? Ready to mingle? Lagi, no? Dalaga ni si Joy. Sa science, sa biology, Joy ba? Sister Joy, mga kabandilyo. Kanang sa babae ba, sa science, kung mahilabdan na siya, naigitawag og hymen. Hymen, yes. Yes. Unsa may explanation about hymen, Sister Joy? Ang kanang hymen, mura gyud ang nasa to sa mga babae. Sa inyo ha. Yes, mura gyud na. Wagi mo Ang ilaban hymen, na. usa gyud na siya nga kuan nga atong virginity, di ba? Ang uban nagtuo nga ang virginity na sa ato ang dalunggan. Di ba? Mo nang mag-aritis to, magpaano ka. Pero ang atong mo nang patuli daw. Ang mga babae. Pero ang virginity gyud ang atong hymen naagid sa ato sa sulod sa ato ang kuan. Sa kinatao sa babae. Mo nang nasa hymen. Kung once nga mabuak na siya, dili na siya mobalik pag-usab. Bisag pa doktor di nang balik. Dili na mobalik. Dili na. Manapil na mo na sa mong seminar sa kuan. Lagi ko na sayop kani si Joy. Doktor mo ko ni si Sister Joy, no? So bigay niyo ko siya pito doktor, no? So muna maigso, no, as explained to Sister Joy, no, og ni Sister Bibing, no? Sayon ba kita nga kung mahilabdan yun sa usa ka lalaki ang babae, labi na kung kadang dalaga pa nilabdan, minyo na ba, nabuak ang hymen. Pero kang Mama Mary, wala nabuak. Meron na siyang flashlight. Mo na siya nga usa sa mga analogy ana Sister Bing, kana bitaw ang bumbilya atong tan-awon, atong ipasiga ang suga, wa mabuak. Wa mabuak. Pero tan-aw nimo, nisiga. nisiga. Basta ato fluorescent ato ni palong mo na siya po ng analogy, ngano ang mahal nga Birhen Maria, paggawas kang Jesus, wa ginabuak. Nabuak. Pero ay lagkabalaka kay mo may pautanan nga ganong dito ka nga nabirhin si Mama Mary samtang mabdos niya. Pero ang pangutana ang paggawas niya, Birhen pa ba? So ato nang isgutan karon. Ikaduha,
Basta Sister Joy. Mary, Mary bore her son without any violation of her virginal integrity. so muna tong iskutan, si Santa Maria ulay sa dihang kamulong panganak. So gabi ba? Muna nga ever virgin siya during before, during and after. Yes, ikatulo, After the of Jesus, Mary remained a virgin. kana si Santa Maria nagpabiling birhin human siya nanganak o sa tibuok niyang kinabuhi. Muna mo Ako kay pangutan na, Brad. Ahaman gipaagi lugar. Virgin pa man gid siya. Before and after, no? No. Sige, ato Virgin. Lugar si Jesus Christ ni Agi. ato nang iskutan karon no. Mayo, duha na imong pautana kani ko. So una nga, muni siya kani bitang Matthew chapter 1 verse 25. Mo gyud ni ang gagamiton sa dili katoliko nga mga teksto no ingon siya ana ang nakasulat apan wala hilabti ni Jose si Maria hangtod siya nanganak. Ngunit na sila nga sa ato pa di ay sadyang nanganak na si Santa Maria kang Hesus sa gilabtan di ay. Inana ang ilang explanation. Pero wala lang pasabot ka kung ingon hangtod word nga hangtod nanay nahitabo. Nanay nahitabo kay diya sa Genesis chapter 8 verse 7 gigamit man gyapon ang word nga hangtod no. O gibuy-an ni Noe ang usa ka uwak ug wala kini mobalik ug naglupad-lupad kini hangtod nga nahubas ang tubig. So muna nga dili na to ingon nga sa ato pa di ay no. So disgrasya kay maigsuon kung mag-sub interpretation das Bible no. Kinahanglan atong pabalandungan and consult to the expert no because the church has an authority to interpret the Bible because the church mo ang nag-compile sa Biblia o siya po nag-espiritu niini. In Isaiah chapter 7 verse 14, busa ang Ginoo gayud mao'y muhatag kaninyong timaan ug kini mao ang usa ka batan-ong babaying dalaga nga manamkon og manganak og usa ka lalaki ug ganlan siya Emmanuel. Sa ato pa mga kabandilyo, sa propesiya day ni Propeta Isaias, adunay panagna nga ang atong manunubos, ang iyang inahan, usa ka babay nga dalaga. Dalaga. Unsa man na? No. So biblically speaking, si Mama Mary di ay usa ka birhen, no? Kay gipanagna man na siya. Kung atong tunan ang culture sa mga Hudyo, dili sila pwede nga mamabdo sila Sister Joy, Sister Bing, ug mga bandilyo nga walay amahan ang ilang gisabak. Dadon ka sa plaza ug batuon ka hangtod nga mamatay kay ano ma'am. Ikaw mahugaw ka, ikaw inana ang tradisyon. Dili pa sa atong makita karon, no? So mauna ang ato ang nasaksihan, no? Karon pero sa panahon sa mga Hudyo maigsoon hantod karon no pero ang uban ana no dili pa sa panahon ni Jesus gid nga conservative kay sila Sister Joy. Yes. No nga unsa kay inana kung makita gid nilang namabdos ana nya wala bitay ni unong Daot na ang dungog. dili lagi tungog. Dadon gikas sa patuon hangtod mamatay. So mao ni nga kuyaw kayo ang pagsamkon sa mga Birhen Maria kay dalaga siya. Dalaga apan sa iyang pagkadalaga, iyang gidawat mao tungod kay naa magud ang tubag ani no nalala sa Mateo 1:23 no usa ka putli nga batan-ong babayi magsabak og manganak og batang lalaki og tawgon siya nga Emmanuel nga sa ato pa Ang Dios ania uban kanato. Amen no mao na gyud nga bisan tuod nga si Mama Mary lahi ang iyang pagbaptos kay dili buhat sa usa ka lalaki no dili to sexual intercourse, it is the work of the Holy Spirit. Mao na nga ang Ginoo gyud naghimo sa usa ka katingalahan nga paagi no gabi gyud kayo nya mo tay pangutana ni Sister Bing nga ngano daw kuno nga nganong birhen pa man si Mama Mary human siyang nanganak because gitagna na daan in Ezekiel chapter 44 verse 5 o giigdan ako sa Ginoo magpabiling tinakupan ang maong ganghaan dili kini ablihan ug walay pasudlo niini kay ang Ginoo ang Dios sa Israel misulod man niini. Tama ba Sister Joy? Klaro ka. So muna maigsuon nga matingala ta nga ngano man ang mga dili katoliko no nga
nga di man nila nibasahon kay magingon sila dahil man ni pasabot ana. Nya ato mo tanong kung say pasabot ana, minsan ambot, no? So kini siya panagna gisbal nga Birhen Maria nga ang iyang womb magpabiling tinakupan kay it is the Lord nga nag-prepare ana para sa iya nga matawo siya. No? Mao na nya Birhen pa ba siya nga daghan man siya anak? Mo ni siya mga supak mga igsuon, no? Labi na ni Bad Milicio nga mo'y nagmutana ani, no? No? Mo man ay ilahang gamiton nga teksto in Mark chapter 6 verse 3. Basagan Sister Joy. Dili ba siya mauman ang panday ang nga anak ni Maria og igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? O muna nga dili ba siya mauman ng panday nga anak ni Maria og igsuon nila si Santiago, si Jose, si Judas ug si Simon? Nya mga igsuon bantay-bantay mo, no? Labi na gadtong dili kahima sa Biblia, basahan ng tas dili Katoliko. Ang nakabutang niya sa Bible, question mark. Ang giskutan niya question mark. Pero ang ilang paagi sa pagbasa, dili question kundi answer. Lahi ba yan ang question? Ang pangutana, lahi ba yan ang answer? Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, igsuon ni Santiago, Jose, Judas o Simon? Ilang period? Kining mga tao nangutana bahin kang Hesus, nangutana ni sa ato pa wala sila kabalo. O wala sila kabalo sa tubag. No wala nangutana sila nga kaunsa ni Hesus kaysa una magod Sister Joy. Kung sige mo uban-uban, nagpasabot mo nga relatives mo, parinsi mo. Nya muna mga tao nangutana po, sige na gila sila uban. Yeah. So, suon din nga sila ni Juan, ni Santiago, ni Jose, ni Judas. So, to clarify, nangutana ang tao ngadto sa mga sa gipangutan-an nga kinsa man gyud, no? Kinsa man gyud ang igsuon ni Jesus, no? Ug tanaw nato nga ang Biblia niya Mark chapter 6 verse 3, no? Mark chapter 6 verse 3, question mark ang nabutang. Pasabot pangutana, no? Pangutana. Kay mo naman tayo gitawag og patrilocal tradition or the father for house kana bitang ang inyo namo ang kamo nga mga parinti, kamo nga mga kaliwatan maghimo mo og kaugaling mo og kanang o sa kapamilya bitaw kanang bitong mura mo nag-compound nya kung nag-compound mo siyempre imo makadula imo may agaw mga parinti Mo makauban. mga kauban so muna siya nahitabo na sila uban-uban hantos public ministry Jesus nalaan sila nga igsuon, no? So klaro nato na nga ang atong ibal-an nga ang atong Ginoo gyud siya kagud usa, no? Kay labay usa na klaro kayo nang giingon sa Biblia bitaw mga igsuon nga kanang adunay usa ka babayi nga manganak ug usa ka batang lalaki nabalay usa nga mahimong duha, no? So klaro gid kayo nga Mateo 1:23 unsa na Jay? Usa ka putli nga batan-ong babayi magsabak og manganak og batang lalaki ug tagod siya nga Emmanuel nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Wala gid ingon nga daghan, no? So kato di ay giingon nga pangutan nato dili to siya tubag. So klaro nato ni nga mga kabandilyo nga daghan din na igsuon na si Jesus dili na biyahin si Mama Mary. Pantayan nato no nga ang pangutana, no, dili himuon nato nga tubag, no? Kay si Santiago ug si Judas mga anak ni Alfeo o Cleopas, no? Na nasa Lucas chapter 1 verses 15 to 16, no? O si Santiago, Judas, Jose ug Salome dili igsuon ni Jesus kundi parinti lamang sila. Mabasa na sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 40 ug 1:19-26. Panagna si Santa Maria usa ka iyang anak o bugtong anak na nasa Zacarias chapter 12 verse 10. Basa. O bubuan ko ang banay ni David og ang mga lumulupyo sa Jerusalem sa espiritu nga maluluyon og mainampuon aron inigtan-aw nila kaniya nga ilang gidunggab magbagutan sila tungod sa kamatayon og bugtong niyang anak. O magbangutan sila tungod sa kamatayon sa bugtong niyang anak. Kinsa man tong kamatayon sa bugtong anak? Mao si Jesus, no? Kinsa nagbangutan? Kinsa kabalo sa nagbangutan? Kinsa nagbangutan? Nagmasulubon. Yes, no? Kinsa man ni nagmasulubon? Si Santa Maria. Yes, mao na maigsuon. Gipagna na sa panahon ni Propeta Zacarias nga adunay usa ka babayi nga magmasulubon siya tungod sa kamatayon sa iyang bugtong anak. O walay lain
ang bulahan nga Birhen Maria. Mao ta Sister Bibing, sa diyang niyang kinabuhi. tinuod na. Tanawag galing ng kanang alliance, ikaw alliance of two hearts man gyud ka no? Nang kami tudloa daw mi Sister Bing. Unsay kanang heart ni Jesus ug heart ni Mama Mary, unsay naana? Kanang heart ni Jesus unsay may nabutang ana? Ay nabutang diha. Kita kag heart. Nay heart. Unsa man? Dayon unsa pay naa diha imong nakita. Di ikaw kay alliance man ka, unsa? Nangutan ako. Gawas sa kasing-kasing. Unsa pa imong nangakita diha sa heart? Nakakita ko og corona nga tunokon. Unsa pa gyud? Cross. Unsa pa gyud? Maora. Ako mo sa ko namumduman, maora. Unsa pa man? Kang Virgin Mary, unsa may naa? Kalayo, di ko sure. Unsa man Sister Bing? Kuan. Espada. Espada. Pasabot ka gitigbas ya. Gilagbasan. Gilagbasan niya kasing-kasing. Iyaw mo na. So tiyaw mo na no, sa ilang ka imong bugtong anak, usa ka buutan nga anak, gilansang sa Dios, gilatos, gipakaulawan ang iyang inahan nga puno sa pagpangga sa iyang bugtong anak, mga to Ginoong Kristo, wa gid lubiya kaniya. Tiyaw mo na no, grabe gyud no nga no mao ka na Bert nga brother nga. Ang mga anak kung magpabadlong mo na nga masakitan gyud ang inahan. Og ang inahan mudupag gyud sa iyang anak. Bisan pa og mali kini. Mao na bitaw kana bitaw sa Filipino culture nga Sister Bing nga bisan pagsala sa anak tabunan gid sa sayang sa inahan. Tabunan gyud. Kay para dili maulawan ang anak. Pero karon ako may gihimo sa inahan. Maulawan ang anak, maulawan pong inahan. Diba? Vice versa na karon. Karon nga Generation. Unsa na? Generation. So umabot pud nga generation na to, wala na pud ta kabalo no. So diha ra gyud ko taman. So magpatibaya dahil kang Ma'am Langga Igot Ahok, wait ko sa Provincial Budget Office sa Capitol o ba ni Ma'am Fisi Rituertas among o Provincial Budget Office og mayong hapon diha ma'am, mga ma'am ug sir namo diha og kang Ma'am Claire Arlene dinha sa nasod sa Dubai nga karon naminaw kang Brad Jandi akong amigo dinha sa Naawan Misamis Rindas parokya ni San Isidro Labrador og sa akong mga kahigalaan dinha nakatan-aw sila to Facebook live nindot kayo nga ang mahal nga Birhen Maria gyud daan na siyang preserve to preserve not only by original sin kay kuan man siya deserving man gid siya. Ulay siya no ulay man gid siya. Ug basahin daw nimo Sister Bing Kabandilyo ug si Sister Joy kanang Luke chapter 1 ba it is the Holy Spirit gyud mismo ang Ginoo gyud mismo ang nagpasidungog ang Maria kato bitong pagpakita sa Arkanghel Gabriel. Yes. Unsa ingon gikahimutan ka pag-ayo sa Dios. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok Maria. Sa ato pagikahimutan. Pero Sister Bing, Sister Joy, mga kabadilyo, ano may ubang tao nga wala himuot niya. Kay ngano? Ngano man. Ado naman po'y dili angayan kahimutan. Para sa ila. Para sa ila. Pero amot lang, kay sa akong paminaw, angayan magyud kahimutan. No? Kay Virgin Mary ba na siya. Gawas anak. Nahimot ang Diyos mismo una sa iya. No mo na nga, nasa Genesis 3:15. Kung ba kayo kay ang una yung nahimuot kaniya ang Diyos Espiritu Santo. Nalang man siya sa Espiritu Santo. Nga nababdos siya, ako aduna tay manunubos no kay ang atong Ginoo nahimo siyang unod, nahimo siyang may lawas gikan sa mahal nga Birhen Maria. Mo bitaw na nga sunod semana, sunod Sister Joy, inabda og Ate Bibing no, atong hisgutan ang papel ni Mama Maria sa atong kaluwasan. Kay ngano man sad kuno na nga naburos man si Virgin Mary. O ngano man sad kuno nga gihatag gipadala man gyud sa langit nung amahan si Jesus tungod kay sa iyang gugma nato no sa pagluwas sa atong mga sala. So sa ato pero ado na po'y uban nga luwas ng daan. Mo na mutuo lang kang Hesus luwas ng daan. No sa ato pa dai mga kabandilyo no grounded by the scripture no gipanagna ng daan nga adunay usa ka babay nga namabdos siya
dili siya buhat sa lalaki, no? Kundi buhat sa dalang sa Espiritu Santo. No, nindot kayo, no? Mo na nga kadumdum ka, Sister Beng o Sister Joy o baka Bandilyo, sa din nabanhaw ang Ginoo ba? Di ba nanarangka ang mga apostoles nato, nanarangka? Kaya nangahadlok sila sundon patyon, sila lutoson. Sa dihang ang Ginoo mitungha sa ilang taliwala nga wala nabungkag ang bintana, wala mabungkag ang pultahan. Mitungha siya sa tunga gyud. Mao pod da ang paggawas niya kang bulahan nga Birhen Maria nga way unsang nabuak. Way na unsang nabuak basura no. Walay nabuak dili pareha sa atoa nga sa labi na sa babae nga kung mahilabtan na mabuak ang yang hymen. Thank you na, no? Di ba Sister Joy? Yes. Thank you. So wala no. So daghan mo tatag isgutan nun not kayo ni nga isgutan pero wala naman tay panahon, wala naman tay oras. So sunod semana Sister Bing o Sister Joy o Baka Bandilyo isgutan nato ang papel ni Mama Maria sa kaluwasan. Ngano man gyud nga ngano gyud appeal siya sa kaluwasan. No naday tay public panawagan no natay public service di ay no. So gipanawagan si Marily Villaflor Katiis diha sa Purok 1 Poblasyon Lantapan nga ang imong bana nga si Rodante Katiis namatay na ug ang iyang haya anaa karon sa Villanueva Funeral Homes, 40th Street sa Malaybalay City. Ang iyang lubong ipahigayon karong umaabot adlang Sabado diha sa Catholic Cemetery sa Gabunan, Kasisang. Ang nanawagan concerned citizen. So panawagan di ay ni Ma'am Marily Villaflor Katiis. Marily, no Marily may nabutang. Dinha sa Purok 1 Poblasyon Lantapan kay ang imong bana nga si Anhing Dante Katiis namatay. Ang iyang haya nasa Villanueva Funeral Homes, no? Condolence day, no? So maayo minaut nga ang iyang kalag pahulay sa malinaw pinagis kaluoy sa Dios. So no padayon ta sa pagsuporta sa atong kiinki mga igsoon kapandilyo ni Kristo, no? Inaut unta nga aduna moy panahon, aduna moy usab nga mga panalangin nga sobra ipaambit ka na ani di sa DXDB 594 diri tapat sa Tukatida at Bang sa Plaza aron ipaambit ang inyong mga gasya, no? Bisag 100 per month dako na kay katabang aron pagpadayon sa atong programa pagsangyan may balita gamit ang ato ang teknolohiya labi na diri sa radyo, no? Wala padayunan nato ni mga igsoon, no? So inaut unta nga ang Dios manalangin nato kay bulahan katong manghinatagon, no? Bulahan katong hinatagon. Usa nanuktok kami, no, mga kaigsuonan diha ni Kristo, no, nga bisan ton nga naminaw mo din na nakatabang usab kamo nga mapadayon ang atong programa sa radyo aron nga kini siya mo palapnag kini og masabtan sa tanan nato mga kaigsoon labi na nga layo sa atong simbahan apan nagkinabuhi sila subay sa atong pagtuo nga Katoliko. Pero kutob kini si Brother Bieber dito sa kauban ako sila ni Joy Goles og si Bibing Bantilan. hangtod sa sunod higayon dagang salamat dalaygon ng Dios. Ave Maria. Ayugi kami among inahan ining panaw sa pagtuo agaka kami matukang Jesus manunubo 594 sa AM band. Ito ang CMN Malay.